Napusasan sa City Intelligence Unit sa Mandawi City Police Office ang kanhi gwardya human nalipat nga pulis di ay ang nagpatuong customer nga mao ang iyang katransak sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Ang dinakpan na ilhan nga si alias Benji, 36 ang edad, nasikop sa CIU Mandawi sa Arcolina Street, Barangay Ibabaw, Mandawi City. No comment lang hinoon ang suspitsado sa iyang pagkasikop dihang gikuhaan sa iyang habig sa tigbalita. Nakuha sa iyang posisyon nga mao'y ebidensya nga gituhuang Cebu nga mo kantidad og 34,000 pesos. Kasong kalapasan sa Section 5 og 11 sa Article 2 Republic Act 9165 batok sa suspek. Dugang pagsubay karon sa kapulisan sa koneksyon sa pagpayuhot sa illegal nga drugas sa suspek. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.